my personal experience of being a steward way back in the year 1997 when I was a seminary formator. Ako'y in charge sa pagpakaon sa mga seminarians. Unya, ako po ang in charge sa spiritual direction. Na in charge po ko sa pastoral ministry sa mga seminarians, pastoral coordinator. Unya, humani ini, nahimo po kong Dean of Discipline sa mga seminarians. After that, na Vice Rector ko, 1 year, o na-rector ko sa seminary for 6 years. Ang among mga estudyante, pulos mga lalaki, natong panahon na, gawas karon kay na naman po yung mga babae nga nag-eskwela sa seminaryo Religious Education. So, morning usahay mo abot ang mga estudyante 150 ka mga batanon nga lalaki nga gikan sa nagkadaiya nga mga batasan o kadaiya nga mga kultura nga mga pamilya dinhi sa Caraga Region o sa Mindanao. Ang among mga estudyante natong panahon na mga seminarians gikan sa Surigao City, Surigao Diocese, Tandag Diocese, unya mga seminarians gikan sa Diocese sa Butuan o mga Agustinian Discus, OAD. So mao ni ang among mga estudyante niadtong panahon na. Unya, sa kaigayon nga di gyud ako malimtan nga kami sa seminaryo dili man gyud kayo makit-an sa mga tao sama sa parokya kay wala may makakita sa amo nga nagtudlo, nga nagampo, nagtrabaho diha sa seminaryo. Dili susama sa mga assignment namo sa parokya nga ang mga tao makakita gyud sa structure. So unsay imong buhaton ang seminaryo na amantoy ako ning ibalik og istorya sa inyo natoy usa ka inahan nga diin miduol kanako kay lagi ang iyang anak nagmasakiton na sa medical center. Unya ngadto siya sa seminaryo kay magpatabang siya sa ako sa father akong anak na sakit diha sa hospital ug unya makinahanglan kog dugo 5 ka bag nga dugo. Ang anong anhimang ka sa seminaryo, nabaniog magud pader nga ang mga seminarians mo donate og dugo. Ang dinhi magyud ka, among hunahuna pader nga kining dugo sa seminarians gisigulag holy water. No? So mo na nga akong gitagaan siya 5 ka buok seminarians. Kunya dito sila sa Red Cross, nakadonate din sila dugo, giabuno dayon niadtong bata nga gidinggi. After 1 week, ang mama mibalik nako. Ningon din siya, Father, salamat kaayo sa dugo nga gihatag o gidonate sa inyong mga seminarians. Nakagawas kami sa hospital, okay na gyud akong anak. Salamat, Pader, sa inyong donation sa dugo. Ay kabalaka, Pader, kay mo bayad rami. Kaloy sa Dios, na-transfer na lang ko sa cathedral in the year 2010, 2015. Wag yun siya po ka. Na-transfer na lang ko sa Santo Niño, ang to dinhi sa Kabadbaran. Ang to karon, wag yun siya kabayad. Isaad man to siya nga mobayad. Anyway, to cut the long story short, usapod kahigayon ni anak kining RTR, no? Kanang panahon na, ang parish priest si Father Kitts Butardo, now he is the rector of the St. Joseph Cathedral. Iyang gihimo diha sa RTR nga kita sa parokya sa RTR, nag-organize siya nga ang mga parokyano maghalad o kanang mga bugas, no? Unya diha sa ilang organization, ningon sila,
halad ni San Isidro para kang San Pedro. Ang ilang patron sa RTR, San Isidro. Ang among patron sa seminaryo, St. Peter, San Pedro. So ang gihimo halad ni San Isidro para kang San Pedro. So mauto nga, ako may iyang gipamisa, pag humana kog misa, daghan kay mga tao nga naghalad og bugas. Ihalad nila, niabot gyud og 85 kasako nga bugas gikan sa RTR. Mauto nga gibalik-balikan namo sa sakyanan sa seminaryo, katulo, hangtod kami nakadawat og bugas. Akong giingnan ang mga seminarians panahon sa among spiritual conference. Ingkong tanawa, nihatag mong dugo pero makadawat tag bugas. So na, gingnan ako sila nga, ayaw mong undang hatag dugo, kay di po na muundang sila hatag og bugas. So ningon ko nga tanawa, kung maghihatagon ta nga tao, kinigasa man sa Ginoo, nga among mapaambit nga to sa uban. Mao na nga, mingon ko, ang gasa, kung di nyo mamatikdan, bisan gani sa dugo, magkahatag kinabuhi. Wala lain mga seminarians nga mahatag para sa mga tao, kaya di pa man sila pare, ang ilang dugo makapabuhi sa mga tao nga nagkinahanglan ni ini. So mao na karon ang St. Peter Seminary, gitawag na St. Peter Blood Bank Seminary. Daghan kayo gyud mangayo diha, natagdaghan na tabangan sa nakadaiyang mga hospital dinhi sa Butuan. Dugo ayaw kaguol, kinigasa sa Ginoo atong ihatag balik ngadto kanila. Sa nahawa nako sa seminaryo, diha po ko sa katedral. Di na ko kalimtan kanang nagsantalana ko, no? Santalana, masakiton nga pag humagsantalana, na inihatag nako og kanang sobre ang anak, amahan man akong santalanahan sa father na akong ihatag, ko di ko mudawat anak day, kay kining santalana amo ning paghatag panahon, paghilog sa mga masakiton, wa ni siya'y bayad ug di ko mudawat niya na ipalit nagtambal sa imong amahan. Ingon din siya, Father, di man ibayad amo sa imo, amo ning pasalamat kay imong gisantalanahan si Papa. Iya man yung idunol, ako na lang yung gidawat. Pag ulit na ko sa katedral, pag-abli na ko sa sobre, pag human ako sa talana, ang sulod sa sobre, 2,000. Pag-abot na ko sa katedral, na inisugat na ko ng inahan, nga naghilak sa Father, tabangi ko, kay ang akong anak mo gawas na sa ospital, pero kulang may kwarta. Yung kunay, pila may kulang sa 2,000, Father. Eh, bawa po siya 2,000 po ako nadawat. So, akong gihatag niya, nakagawas sila sa hospital. Pero, pagka sunod adlaw, nag-blessing kong bachelor, no? 5 ka kinglong bachelor, air condition. Pag humana kong blessing, nahurot ang holy water, kada ko ba ito? Itagaan day ko niyag sobre, pagdawat na ko, pag-abli na ko sa sobre, 400. Ikaw tag 100 day ang bachelor. 100 ang bachelor. So, moto nga, ningon ko, bachelor, kinglong, 4 ka buok, tag 100. Kaya ang driver na ay magpa-blessing, kay hadlok sila madisgrasya. So, moto, nakatransfer ko sa Santo Niño, ako ning experience gapon, nag-blessing kong tricycad. Pag-blessing na ko sa tricycad, nihatag og sobre. Ako po gibutang sa akong sakyanan. Magpagasolina naman ko, pag-abli nito, iablihan ako itong sobre sa blessing sa tricycad. Kabalo mo, pilay sulod, pag-abli na ko, $100 Canadian. I-times ito mga almost 4,000, 3,000 kapin itong panahon na. Nakaingon ko nga ang bachelor, upat, 400, ang tricycad, simple, pero nakadawat ko 3,500. Ingon ko nga, you cannot really underestimate the generosity of simple, ordinary people.
Ako siyang gipangutana, ano man nga $100 man sa di man good father kay naamang ko'y kuya gikan sa Canada. Ugon niya, gikan siya sa Canada. Gitabangan man ko niya kay daghan man kog anak, 8 ka anak niya. Akong pigipaskwila parang gipalitan ko niya tricycle kay parang maka-income ko, maka-sustain ko sa akong pamilya nga daghan kog mga anak. Naniingon matos kuya father nga ihatag ko ning $100 sa pari nga mag-blessing. Na-timingan man po nga ako naka-blessing. So mao to 3,500 mo nang pobre ug dato makahatag, pobre ug dato magkinahanglan. Mo na nga ang atong kinabuhi usa ni kagasa, usa kini ka pagpanalangin alang sa Ginoo. Another experience, nag-blessing ko og pick up. Mag-blessing na ko akong friend, no? Family friend. Itagaan ko niyag sobre, pag abli na ko, baga kayo. Pila mo'y sulod? 15,000. Ingon gyud ko nga, te, kadako ba ni mo gihatag? Ingon sa father, ako po nang hatag ni mo, bayad po na sa akong kamingaw ni mo. Dugay na tawa makita. Ningon dahil ko, bisag kamingaw, bayran dahil gahapon. So, anak lang ang akong experience. Hatag, dawat, mao kini ang akong kaklipay sa akong kinabuhi. Tulod sa 14 katuig nga nahimo kong seminary father, formator, aduna ko yung mga estudyante nga nangapari na ikan sa Diocese sa Butuan, mga 40 na siguro na mga pari sa Surigao, mga 20 sa Tandag, 25 sa mga Agustinians, mga 35 nga napari na sila. Ingon ko nga ang akong pagkapinayalan sa Ginoo nga nahimo kong uban kanila sa ilang formation, sa ilang pagkaseminarians, napari na sila. O nang we have to cultivate them responsibly. Akong sabton, akong pasayloon, akong ubanan, mga kasakit, hilak sa mga seminarians. Nga gimingaw sila mga ginikanan nga nagkalisod-lisod sa ilang academics sa seminaryo. Kung naay makasala, first warning, second warning, third warning, pagkahumang di yun matuman, out yun, no? Yun na ang kinabuhi sa seminaryo. Gasa nga gihatag sa Ginoo. Nga hangtod karon malipay ko makakita sa ako mga estudyante nga pari na. So kining dinhi nga mga nasayn si Padre Mamart, ako na siyang estudyante, si Padre Dande, Padre Ramses, John Pauls, katong mga naasayan dinhi. Akong kalipay nga gitagaan ko kahigayunan sa Ginoo nga mga lagad isip usa ka pinialan nining mga batanon nga mga lalaki nga akong giubanan, akong gikalipay ug ako pong gihilakan sa ilang mga kasakit, nakigduyog panaw sa ilang formasyon sulod sa 5 katuig sa filosofiya diha sa St. Peter College Seminary. It was a great privilege and opportunity for me as priest to become a formator. It was not an easy job. It was a very difficult job to really journey young people, especially in their academics, spirituality, their pastoral formation sa ilang kinabuhi. But God, thanks be to God, we have come to survive. Among na-produce, unya karon na-share na nga to sa uban. Di ba? Giatiman ang mga gisalig sa Ginoo kanamo nga mga kaparian. Unya karon among gi-share nga to sa uban. Ang mga pari, mga seminarians nga ako mga estudyante, napaambit na gyud sa Caraga Region and International. Aduna na mga estudyante namo nga diin nasign na sa laing mga nasod. Mo na ang gisalig sa Ginoo namo nga among atimanon ang katigayunan nga gihatag sa Ginoo. Mao ang mga batanon na himong pari among gipaambit, napaambit na sa mga tao nga magmisa. Mao nang giingnan ako ang mga tao
panahon sa Benefactors Day sa St. Peter College Seminary. Kining mga seminarians nga naa karon dinhi, tabangin ninyo sila. Kay kining mga tawhana kung mapari, mao na po ni sila mubunyag sa inyong mga anak. Mukasal sa inyong mga anak o mga apo, o mumisa kaninyo kung mamatay mo. Moabot ang panahon nga kini sila mga lagad kaninyo. So ayaw mo kalimot, hatag mo bugas. Padayon mo, hatag dugo, kay ang kabadbaran mo hatag baya og bugas. Panahon sa pista sa Pebrero, before sa Lubina, halad sa Birhen Candelaria para kang San Pedro. So kitang diri sa atong parokya makahatag-tag mga 70 ka mga sako sa mga seminaryan sa St. Peter Seminary kada tuig sukad sa akong pag-abot dinhi. So kining tanan gasa sa Ginoo no. Ato ra pong ibalik ngadto kaniya. Atong ibalik ngadto kaniya nga naa nay ginansya og tubo. So kining gasa sa seminaryo ningon ko, the seminary is the heart of the diocese. It is the heart of the diocese. Tungod kay siya ang kasing-kasing sa diocese, dili maka-function ang atong utok, ang atong tibok lawas kung wala kining kasing-kasing nga sa kanunay magpitik sa atong gininhawa. Ang seminaryo nga gisalig sa Ginoo namo nga mga pari nakabalik na ginansya tungod kay daghan na ang napari. Mga igsoon sa inyong bahin, kamo mga ginikanan, ang inyong pagkapinilan sa inyong mga anak, bitubo, nahimo silang profesional na inyong mga doktor, mga nurses, mga pulis, bisag unsa na ang profesyon sa inyong anak, kamo gisaligan, nitubo inyong anak, gibalik ninyo sa Ginoo, o giingnan ninyong anak, pag manggihatagon kamo. Ayaw undang ug hatag, bisag unsa pata ang atong profesyon, madato kag mapobre, maprofessional ka og dili mag-government o employees ka og sa mga church ug uban pang mga private organization. Important thing is we have to recognize our gift, we have to cultivate responsibly, we have to share to others, and we have to return them to God with ginansya na. No? Ang tanan hinatag sa Ginoo atong atimanon. Dili unta ta mamahimong maulipon sa mga bahandi ni kalibutan na. Kitang tanan sa kanunay gitawag mahimong manggihatagon para sa Ginoo. Aron kita mamahimong tinuod nga pinilan diha sa atong Kristohanong katilingban. Ang atong pamilya is the greatest treasure. Atong simbahan mao kining treasure bahandi. Atong amumahon ipaambit sa uban, atong ibalik sa Ginoo. Ginansya na ang tanan tungod kay maayo ka nga pilihan. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Palihok manindog. Nagatuwa ko sa Dios Amahan makagahom sa tanan.